Sure ko maligpay gid si Ita na ni. Na ako regalo sa iya. Sure ko maligpay na gid si Ita na ni. Taysa makitaan man ni niya. Syaro makitaan pa ni. Tan? To, nanginahanglan ko si mong tabang. Ha? Noong sari ka? To, si John no. Sa mukha na dyan na ni mo. Sige ra magkaguyab-uyab. Pagpuyo na good. To, si John na bagi kuha. Sa may labot ako kuhaon si Jana. Dili mang taong nagkuha niya. Kinsa man dahil lahat pag-unggoy. To, ang nagkuha niya. Ang buhok, puro bitin. Ha? Tabang! Tabang! Kung sa may kinahanglan na to buhaton na ni Runtan. To, ang kinahanglan na to, na tuman ang balay. Inang balay? Asa man nadapit? Katuod ko to, ang problema, wala tayo sakyan. Sige. Nagkatuod man ka. Pero ay kabala ka kay natay sakyan. Asa may sakyan to? Gawa man tayo motor. Talikod sa... Ay, si gara-gara niya to ha. Kasi prank na po na. Pagpuyo dira, ayaw saglingi. Moingon ako mulingi na. Di lang ka malingi lagi oh. Gago ka pa! Tan! Duta na to ay. Karon tan, nanagita sakyan. Kabiyo ni to ay. Kabalo makakamong drive anitan. Kabalo kay ko to. Sabay paabuto nimo. Lakaw na ta. Tay sa to. Nganong naman ni balon? Surprise gani. Ah, mao ba? Asa man ni nabita ta na yuwa ba ni? Lisod kay dala no. Dili mo kung balay sa manang balay god. Kalisod ana. Ayaw na isunod oy magubak kaling nuna. Bayan lagi na. Itulak na god ko ug maglisod ko. Sige pa anda na. Hey Naira. Bukan lagi lisod kayo. Nayagianan niyo. Bitsi ka bata ka ba? Unsa na ka to? Sige na mga gyaw-yaw. Alang-alang ni magyaw-yaw. Ngay talong dalan diri ko ka sa lisod. Dangayan tabangan maka ako nimo. Iingon na kay kog tabangan diri ko sa lisod mo agi. Hugaw na kay ko. Lapog di maugaw. Lang-alang lapog ko na. Layo pa to. Doon na lang. Gamay lang kulang. Sige na, tulakan ako to. Ay, nanayaw, magkuhan na. Hindi kayo kaagian ng lisod mo agi ko ka ng lisod. Basta ko, amang ka. Ikaw na drive, Direo. Ikaw ra. Ikaw mo drive na. Maratol ko. Maratol, manay ka. Nga, sige ka reklamo, patulakon. Alang-alang giing nanti ka ayaw kaagian ng lisod. Mo agi gyud ka. Labre sa'yo nga dalan dito, nga lapog manatanan. Sige pa dayon. Layo pa ta. Doon na lang. Gamay lang kay kulang, no. Nga, sige pa kag reklamo. Sige na bandara na. Lakaw na ta. Buwan na to, ganito, Clark. Ipalisod-lisod ako ni mo ba? Giya ko ulo ni mo! Ikalipay ni mo mahugaw ko! Huwag yung kay batasan! Tawa! Ikaw yung hinungdan anay! Kapi! May pagwata ka gitagaan na! Huwag yung kay ikabalo sa ako da! Pagdali na niya, kay Joel na lang. Huwag yung kay ayaw lami, kay kadi ubanan!
Tabi. Unsa naman yung lugaratan? Ito asig reklamo ba? Ito klud na, maabot na lagi ta. Unsa ka to? Oo ka na kay ko! Puyo na to, kay dili naman tataman. Ano man? Di